Oh,
sa kanunay siya ang atong gisangpi nga nagtultol kanato kang Hesus sa pagsubay taning dalan nga pigpot og malisod siya ang lipon nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahe siya na nga Birhen sa rigla maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo maghiusa kita kauban ang Birhen sa pagpampo o pag-alaga sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato masugtanon sa tawag sa atong Diyos. Sa palaan nga siya na pagina milagrosa nga Birhen sa rigla maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo maghiusa kita kauban ang Birhen Maria sa pagpampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puy-an ug pansayon ta ang mga hiyas ni Maria. Kristo hanong gugma palambuon ta. Isip usa kalawas ni Kristo maghiusa kita kauban ang Birhen Maria sa pagpampo o pag-alagad sa atong